matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlawng Lunes, pitsa 22 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa Lasyati. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, sobra 300,000 pesos nga balor sa droga na kumpiska sa pag-implementar og search warrant. Project Daloy, tinguha nga mabalik ang kapasidad sa mga watershed sa Iligan, pagdawat og pagpaagi og tubig. ICDRRM Council giaprobahan ang paghatag og 3 million pesos nga ayuda sa mga munisipyo sa Cebu nga apektado sa bagyong Tino. Sa kauluhan, Representative Romeo Acop mipanaw na human atakiha sa kasing-kasing. Philippine National Police wala impormasyon sa taho nga pag-aresto kang Senador Bato de la Rosa. Pending cases sa Napolcom, natapos na o nasulbad na. Sa gawa sa nasod, Israel magduso og balaodnon kabahin sa smartphone ban ngadto sa mga tulungaan sa elementarya. Balita sa kinabuhing Kristohanon, magtutudlo sa United Kingdom gitangtangan og trabaho, nakadaog sa iyang kaso. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakumpiska ang gibanabanang 55 gramos sa gituang shabu, balor og 374,000 pesos sa balay ni alias Angelo sa Zone 3, Barangay Bagong Silang, sakop ni Dakbayan Siligan. Kini human gipatuman ang search warrant nga giisyu sa korte apil sa mga nakuha ang digital weighing scale og uban pa mga drug paraphernalia. Giangkon sa suspect ang nakuha gikan kaniya. Gidala siya sa Police Station 1. Kini nga operasyon gipahigayon sa Regional Drug Enforcement Unit Region 10. Gisugyot ni ANP Carl Sam Makiling, Division Head of Research Planning, EIEC, Monitoring and Enforcement Prime sa Iligan City Environment and Natural Resources Office, ICENDRO, ang Project Daloy ngadto sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council atol sa katapusang quarter meeting nini sa nakalabayng adlaw ning tuiga. Parte sa proyekto ang pagpalalom sa mga sapa, pagbutang og riparian buffers o kakahuyan na daplin sa sapa, ingon man na pagbag-o sa kinaiya sa katawhan labot sa pagkwari o paglabay sa basura. Sumala pa niya solusyon kini aron nga dali nga makalusot ang tubig gikan sa uplands paingon sa Iligan Bay. Ingon man masagang ang mga kahoy o tanom ang kakusog sa bulog sa tubig. Dugang pa niya maprotektahan ini ang kabalayan o economic activity sa mga barangay nga adunay dagkong suba sama sa mayahay, mandulog, pugaan o guban pa. Kinahanglan usab ang pag-usab sa kinaiya sa katawhan kalabot sa paglabay o basura o pagkwari tungod kay kini ang mga hinungdan sa pagmabaw sa mga sapa o pagkabara sa mga lutsanan sa tubig. Gisugyot usab ang pag-improve sa nursery sa ICENDRO, pagpananom o kawayan, daplin sa sapa, paglihok
o mga council sama sa Local Water Quality Management Council o Task Force sa Integrated River Management, pagdugang o deputized ecology officers o pag-maximize sa mga existing nga mga palisya kalabot ini. Tubag kini sa pagsaka sa gidaghanon sa masinati nga bagyo sa nasod. Gibasihan sa proyekto ang Coastal Vulnerability Assessment nga gipadala sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Gidahig sa EcoWeb ang proyekto kay gawas nga cost effective, dako ang impact nini. Sunod tuig gipakon gilauman ang detalyado nga long-term plan sa Project Daloy aron magahinan og pundo. Giaprobahan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Council ang motion nga paghatag og 3 million pesos nga tabang nga pinili nga mga munisipyo sa Cebu nga apektado sa baha niadtong Nobyembre 4 ning tuiga. Kini atol sa 4th quarter meeting sa council sa nakalabayng adlaw ning tuiga sa Sweet Mamis sa Barangay Palaon ning Dakbayan, Siligan. Ang mga hatagan nga munisipyo mag-agad sa report o rekomendasyon sa Department of Social Welfare and Development o diskresyon ni Mayor Frederick Xiao. Mahinumduman nga mihatag og 8 milyones pesos nga tabang ang Iligan ngadto sa Cebu niadtong nakasinati kini og kusog nga linog niadtong Setyembre apan nasundan pa og pagbaha sa Cebu tungod sa bagyong Tino. Buot sa mayor nga ang mga apektado nga gagmay mga lungsod sa probinsya sa Cebu ang tabangan. Sumala pa ni Mayor Xiao nga aduna pay sobra sa Quick Response Fund sa Iligan. Wala dalia ang paghatag og ayuda tungod kay gisiguro sa mayor nga matapos ang tuig nga walay masinati nga katalagman ang syudad og dili nini kinahanglanon ang pundo sa response. O karon sa balita sa kauluhan, mipanaw na si Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop. Kini gikumpirmar ni Deputy Speaker Ronaldo Puno nga long time friend ni Acop. Gisulti ni Puno nga ang pagpanaw ni Acop ang nagdala og grabing kagulanan sa Kongreso og sa tibok nasod. Sa mensahe nga gipadala ni Representative Puno sa mga sakop sa prensa nga si Acop ang ipailalom sa usa ka malampuson nga kidney transplant niadtong Nobyembre 28 ug maayo na ang iyang kondisyon human ang operasyon. Siya ang nagpaalim og subling nakabanguna. Hinungdan aron nga mamahimong positibo ang iyang mga kaubanan og malaumong makabalik sa iyang katungdanan labi na sa dali nga panahon. Bisan pa man ini, kalit lang sumala pang giatake sa kasing-kasing si Representative Acop nga mo hinungdan sa iyang kamatayon. Ang kalit nga panghitabo ang gikakurat o gikaguol sa iyang pamilya, mga higala o kauban nga nagserbisyo sa katawhan. Gisaysay ni Deputy Speaker Puno nga kapin 25 katuig na niyang kauban o katrabaho si Acop nga iya ang gihulagway isip usa ka matinud-anon, maisugon o tarong nga nagserbisyo sa katawhan kinasing-kasing. Dugang paniya nga dakong kawadon alang sa Kongreso og nasod ang pagkawala ni Representative Acop labi na luyo sa iyang padayon nga pagserbisyo og advokasya alang sa kapsay og kayuhan sa katawhang Pilipinon. Walay impormasyon ang Philippine National Police kalabot sa taho nga pag-aresto kang kanhi PNP Chief o karon Senador Ronald Bato de la Rosa. Sumala pa kang PNP spokesman Police Brigadier General Randolph Tuanyo. Wala sila taho kabahin sa sumalapay hugon-hugon nga pag-aresto sa kanhi Police General. Adunay migawa sumala pang report nga kaghapon adlaw arestohon si Bato sa mga pulis human matumbok ang iyang gitaguan. Ang arrest warrant ang adunay kalabutan sa sumalapay pagkahimong hipi ni De La Rosa sa Philippine National Police. Dihang gipatuman nini ang War on Drugs campaign sa ilalom sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nagatubang karon sa kasong crime against humanity sa ICC. Gipanghimakak usab sa Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang report nga dakpon si De La Rosa.
Gianunsyo sa National Police Commission na Pulcom nga hingpit na nga natapos og nasulbad na ang mga pending cases sa ilahang buhatan. Lakip na niini ang mga kasong halos 25 ka tuig na nga nakaung-ong sa ilahang buhatan. Sa usa ka pahayag gisulti ni Napolcom Commissioner Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vincent Calinisan nga zero backlogs na ang ilahang buhatan pag-abot sa Martes, Disyembre 23 kung usab kini nakatakdang formal nga i-anunsyo. Sumala pa sa Napolcom, malampuso nila nga natapos ang mga pending cases tungod sa ilang pagtinabangay, disiplina og integridad kung asa gihatagan usab sa komisyon ang ilaang panaad nga maghatag og usa ka responsive service sa publiko. Samtang nga nagpahayag usab ang komisyon og hugot nga pagkondinar sa pagpatay sa usa ka pulis sa Candelaria, Quezon Province niini lamang Disyembre 19. Sumala pa sa komisyon ang mga ingon niini nga aksyon ang dili mahimong pagatugutan o gilayon nga gimando ang hinanaling pag-identify, pag-aresto o prosecution sa mga suspect. O karon sa balita sa gawa sa nasod, magduso og sugyot ang nasod sa Israel nga magpahigayon og smartphone ban ngadto sa mga tulungaan sa elementarya sugod karong Pebrero 2026. Katuyuan sa nasod sugyot mao ang nindot nga learning experience sa mga kabatanunan nga halayo sa mga smartphones sa screen. Sumala pa sa mga magbabalaod sa nasod nga makatabang kini aron nga mapugnan ang mga distraction o inappropriate content nga ginatugot sa social media. Ang naasong sugyot magsugod kung nagsugod sa mga problema diin adunay mga kabatanunan ang gagmay og grado apan ginatugutan nga mogamit og smartphone bisan pa nga sila anaa sa grade 1 pa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakadaog sa iyahang kaso ang usa ka magtutudlo sa nasod sa United Kingdom nga gitangtangan og trabaho human nga giingna niya ang usa ka magtutungha nga Muslim nga usa ka Kristohanong nasod ang Britain. Ang naasoy magtutungha gikasukan usab sa magtutudlo nga dili gamiton ang lababo sa CR isip panghugas og tiil. Usa ka ritual nga kabahin sa tinuang Islam. Hinungdan nga siya gitangtangan og trabaho bisan pa man nga nakadaog siya iyang kaso, kasamtangan nga nagtudlo siya sa lahi nga tulungaan og gikasuhan ang lokal nga kagamahanan sa pagsupak sa iyang katungod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line paday makaapektar sa eastern section sa northern ug central Luzon. Ang northeast monsoon paday makaapektar sa northern Luzon, easterlies usab ang makaapektar sa ubang nasod nga Pilipino, ilabi na din sa Mindanao. Ang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Quezon, Isayas, Mimaropa, Bicol Region, Dinagat Island, Surigao del Norte, Ilocos Norte, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Metro Manila, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, makatagamtang paghapon, o madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, ilabi na sa dapit sa kapunon, kini-epekto sa shear line, easterlies o northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 6:17 ug mosahop unya sa alas 5:33 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon.
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.